Ayaw saba kay nangita kog kaka. Asa man ka? Wala kay kwarta. Agay! Pirmi lang magluya. Magsiga atong mata. Uy! Lalawa! Dako at lawa! Hala, murag kaka dyan na ba? Hala! Ampay dyan na ni Iploy ba? Nakuha lawa, uy! Hala! Ako nga tuon, bi! Asan po si Iploy? Wala naman po. Ah! Ploy! Naalagi ka din ang sa kadya! Ploy! Bungol-bungol! Bati na ba kag naong? Okay. Uy! Uy! Unsa ka diha? Sisigiling nimo diha. Sa sige mo kag tawag diha. Ayaw saba kay nangita kog kaka. Asa man ka? Narinta ako nimo kay na ako'y tuyo nimo. Unsa naman sa tuyo nimo? Nangita mo ka kag kaka. Takoy yung tanan, ako nakita nitong lawa pating dako ah. Ko jud kay itong damanga ba kay pating dako ang lawa. Mao ba? Asa man dapita? Matay ganihan ko si pangitag kaka nimo ko kita. Yati mo sa binuang imuha tinuod na. Kung mao na. Atong atuon dayon kay bisig mawala na to. Ah, matay kusog ra ba yung kaka ron? Nya, asa man dapita? Unsa man atong atuon dayon? Tuon na to, di ta magdugay. Tana. Asa man dapita imong gingong kaka ba? Ada ato na, ada ato. Ada ato, pating dako ah. Ta, Dali diha ay dugay-dugay diha kay mawagtang tong kaka ron. ta, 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 ta. Dako ara pas lawa ra ba pag dako jud ka ito. Asa may imong sudalan? Unya ato sa tanahon og Dako lagi kaayo lagi. maayo bining Dako, klaseng lagi. kaka ah. Ah, sus. Lah, Ibaligya na to dako jud ka ito. Mukapalit kitag bugas ato ba? ayo sagsaba. Dako kay Pagkakuha lawa. ng lawa agod. Sam na kaka na. Kaka jud na ploy. Binuang man na oy. Murag dili man na kaka pagkakuha ng lawa agod. Kaka kay asa imong sudalan? Kuha imong sudalan yun. Mas maayo ani, mubalik ko sa agi. Hulata ko dire, Dayon. magkuha kog kuan didto kanang sudlanan sa kaka kay murag kani. Dili na to ni alang-alangon. Sige sige, kuha dayon. Nya babuta ko dire kay magkuha kog sudlanan dako kayo. Ayo padugay kay basig mulupad na Oh, nakaka. sige sige, adto na ko. Agay! Asam tong ice bucket nga dako kayo? Kay mao to'y sudlan ako kay murag dako-dako itong kakaaron da. Kini kini. Kini kumbate gini sudlag kakaron. Kay katong lawaa murag dako-dako am gito. Angay bito kini sudlan kay perting dakuang gito kakaa matay. Murag mao gini kinadak ang dak kaka des Pilipinas ba. Ah, ato na ning kaon na magdugay kay wala pa tong kakaa dito. Ah, kini kini kumbate na ni. Murag dili gid ko malang-alang ni. Di ko dugay motor ko. Asa naman ron? Asa naman ron? Asa naman ron? Sam ni? Lawa ni? What? Sam ni klasias lawa? Klaro anang lawa oh. Lawa lagi na, nanay kaka sa unahan. Ay na pagdali, maabot na tayo na madugay. Sam ni klasias lawa? Nga, di kolor man. Patay man ako pananaw ni kaniya. Agay! Tarong di kolor man. Matay, binuang man ni oy. Kaka ka ni? Kaka lagi na. Original na nga kaka. Sam ni maipit man ko ani oy. Murag dili man ni kaka. Sam ni karon ba man ko ka kitag lawa nga di kolor? Pero pa jud ba kadakuha? Ayaw pagdugay-dugay diya subayan na kaka lagi na. Sure jud ka nga kaka ni? Kaka lagi na. Ah, sige, di lang ta magdugay. Ako na ning andamo ning sudlanan kay basig makalupad pa ning kakaa. Giahak ning kakaa pati mapagkadakuha bro ni. Matay. Ug kaka jud ni perti jud ni pagkadakuha kay haot man kayo. Kiingnan bitaw tika nga pagdalag sudlanan kay dako kay nang kakaa. Ay kani di ay sudlanan man eh. Mao gani ay napagdugay-dugay diha daghan na bagkuskus balungos nimo, Eploy. Matay ng kakaa, haot pa man is imong naong. Gurul hastil. Matay. Perti yung pagkataasan ning lawaya. Huh? Haot man kayo. Mo nang gitawag og higanting kaka. Matay. Ubisan asa ko sulong ani matay pirme jud kong daog kay dako-dako am gin kakaa. Sam ni kakaa nga mo. Perti man pagkataas ag laway. Ay napagdugay-dugay diha kay ato nang ibaligya makapalit ah nagkuan bugas. Matay. Paminaw na ko di ba murag dili jud ni kaka. Kaka lagi na ay mong sudanan ang dama ayaw biyae. Matay. Pagkataas pa ning lawaa po doy. Perti maglaway ning kakaan eh. Matay. Murag ubirahon ning lawaa murag dili man ni maputol. Sus kining kakaa mamaak ra ba kining kakaa na pagbantay ba't pagbantay ka mamaak. Wa naman ni sumpay. Mao naman ni diri naman ang kutob. Saan ning kakaan eh? Na lagi pagbantay kay mamaak na mamaak. Lain naman eh. Wa may kaka diri dapit, wa may balay sa kaka ni. Na lagi ka na ganing nailawa. Basta nailawa na ay kaka. Basig mao ni. Dali ah dara do dara no. Isog na kay kaka ka pa ako na. Tay diri ra man ni kutob, wa na may lain. Na nasumpay na niya. Kani? Oh, doldool na sa tinuod. Murag mutumod gyud kaka gyud. Adamo Dali ka ah, sa namin. sudanan sudanan. Tay. Dali sudanan dali ah, dali ah, hapit na. Kabuhi ba? Dali ah. Hapit na. Damo lang gyud ako ni, anaon lang sa ako ni. Ayaw dad ah dad ah dayon inag inagkuha nimo sa kaka. Isulod isudanan. Kuha na Naon, takob, naon, kuha na naon. takob. Sige Sige. sige. Ako ning takob diri dapita. Sige sige. Nya ako ning Sige tabunan sige para sige di sige. makabuhi. Sige. Sige. Dali ah. Dali ah, dali ah diyon. Wa nagin mamaak ra bagin kakaa isog ini sa mata gabi ini paawayon pati mamaak jud eh. Uy! Sam ning kaka nga. Lain ka. Ah, dili na lang ta magdugay. Ato lang nang hipuson ni kaka, kaka magyud kahani.